makalipay kining kanabang tabang alang intaon sa atong mga trabahante dira sa mga nagkadiyang barangay mga idol. Ilabi na kung maghisgot tag peace and order, maghisgot tag kalimpyo sa palibot mga idol, pinaagi no sa mga inisyatiba sa ato ang Cebu City Government, ang mga tanod, BEO kon barangay environmental officers makadawat karong buwana sa ilahang accident insurance mga idol. Atong paminawon ang kompletong detalye sa report niya kanato ni Idol Buiki. IFM Balita RMN Report. Muatubang og balik sa Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ngadto sa mga tanod og barangay environmental officers kon BEO sa nagkadaiyang barangay ning Dakbayan sa Sugbo sud karong buwana aron ipaabot na kanila ang accident insurance. Ipasalig sa maong mayor ang pagpanghatag og proper sa tag 5,000 pesos nga one time nga tabang pinansyal alang sa mga trabahante sa mga barangay nga nagdawatan og honorarium gikan sa City Hall. Nahitabo kini diha sa Cebu City Sports Institute sa Barangay Sawang Calero niadtong kaghapong adlaw, Pebrero 4, 2025, gitinaw hinuon sa mayor siyang pagpamulong nga ang iyahang ipanghatag libre nga accident insurance ug dili life insurance. Kini nagpasabot nga ang makadawat og tag 100,000 pesos o usa ka gatos ka libo ka pesos o katong pamilya sa mga tanod o kaha BEO nga nauyamot permanente nga nabaldado o kaha nakasugat og disgrasya samtang nagtuman sa ilang trabaho sa barangay. Mokabat sa dulan 2,000 ka mga tanod, lupon, BEO, loaders o drivers na nagtrabaho sa barangay o nagdawatan og honorarium gikan sa City Hall ang nakadawat kaghapong adlaw og tag 5,000 pesos. IFM Balita. Sa ngalan ni Idol Clint, ako si Buiki alang sa tuang IFM Balita sa Buntag. Di kapugnan sa paghatod sa mga nag-una og labas nga balita. Tatak RMN, Tatak IFM Balita.